Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines o GMA Regional TV. Mga igsuon, piyesta karon sa Pentecostes, ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa unang Kristohanong katilingban nga mauusab ang paghimugso sa simbahan. Tingali angay lang nga ato sab kining matawag nga birthday of the Church. Isip mga sumusunod ni Kristo, pangayoon ta ang gasa sa Espiritu Santo aron magmadasigon kita sa pagsangyaw sa maayong balita ug pagsaksi sa nabanhawng manunubos. Ug uban sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ato sab iampo ang mga katuyuan sa atong mga sponsors ug benefactors o kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan, samahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginuman na kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, maginulsol kita sa tuang mga sala, aron mandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Maya sa Diyos dito sa langit. Kadait sa iya mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos sa makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadalig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Maya sa Diyos dito sa langit. Ingong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, tawatang ang pangamuyo. Maya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing malandulo, Yesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa imaya sa Diyos nga Ama. Amen, amen. Imaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbukbo karon sa mga kasing-kasing, sa mga nagatuo kanimo, kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod, pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi o gari, uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Og sa kalit may dahuno gikan sa langit sama sa kusog nga huro sa hangin. Og milukop kini sa tibok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo, nagsulti man sa tagsa-tagsa kapinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong, miingon sila,
Dili ba taga-Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan? Dinhi kanato may mga taga-Parsya, Medea, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya, duol sa Cirene. Ang uban kanato taga Roma nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia, apan bisan pa niini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadala ang imong espiritu, ubag-uha ang nawong sa yuta. Dahigang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. O baguhan sa yuta, kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila ug mubalik ngadto sa abo. Ang imong pagpadala sa imong espiritu, magama sila ug magbag-o nimo ang nawong sa yuta. Mulungtadunta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, og malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makaymuot unta kaniya ang akong isugilon, malipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu, ug baguha ang nawong sa yuta. Kinutlo sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus, ug walay makasugid nga si Jesus mao ang Ginoo, gawas kung manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalaing-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maorang espirituha
ang naghatag niini. May nagkalaing-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang ginuuha ang gialagaran. May nagkalaing-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa maong gihapong espiritu, ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sekwensya. Umari ka o Espiritu Santo, ug ibanwag ang langit ng silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing, masiga nga kahayag. Ikaw mao ang maglilipay labing hingpit, sa kalanong tamis binating dinapit. Pahulayanan ka dinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay. Ubulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing, sa imong katawhan nga kanimo nagatuo. Kung ang tao nga wala sa imong grasya, kawad-an siyag kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ug ugang bisbisi, ug unya ang tanang nasamdan, tambali. Ang nahisalaag, tultuli, ang matiga, humuka, ug ang mabugnawon nga kalag, inita. Ihatag sa nagatuo kanimo, ang imong pitu kagasa nga sagrado. Gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langit nung kabulahanan nga nagalungtad hangtod gayud sa kahangturan. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi na niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitunga si Jesus sa taliwala nila og miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid.
Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilahang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya gihuypan niya sila o giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa miagi nga Domingo, atong gisaulog ang kapistahan sa gingon, pagsaka sa langit ni Kristo. 40 kaadlaw kana gikan sa iyang kabanhawan. Gikan pod sa pagsaka ni Kristo sa langit, hangtod karon kasaulugan sa Pentecostes na 10 kana kaadlaw. Mauna ang Pentecostes na mao karon ang atong kasaulugan. Mao karon ang kapistahan nga tua karon nga giambitan natong tanan nahulog og 50 kaadlaw gikan sa pagkabanhaw ni Kristo. Pentecostes, pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles o ngadto usab sa mahal nga beren. Matud pa ni Papa Francis, mingon siya, to immerse, to experience the power of the Holy Spirit, makapausab kini sa kinabuhi sa tao. Ug mingon siya, diha sa kasinatian nato, sa presensya sa Espiritu Santo, kita mabag-o, makasinati og kausaban, kabag-uhan sa kinabuhi. Dili ba ang kinaiya sa tao, dali kapuyan, dali laayan, and then maunay giingon, usahay, mahog sa depression. To immerse, to experience the power of the Holy Spirit gives us newness of our life, transformation of our life, change of our life. Mauna nga ang bag-o nga kinabuhi nga ikahatag sa Espiritu Santo diri kanato, mausab kini ang kasinatian sa atuaw usab nga katagbawan sa atuang pagkatao. Ayaw kalimot, o dili ta ngayon nga malimot, nga kitang tanan binunyagan, o sa atong pagkabinunyagan, ang Espiritu Santo atong nadawat. Dili lamang kita binunyagan, kita usab nakadawat sa sakramento sa confirmation. Ug diha usab kita adunay bag-ong kinabuhi. Ang kinabuhi nga nindot sad nga makita sa uban, mauna ang gingon usab ni Pope Francis, ang tinuod nga Kristiyano usa ka tawo nga malipayon. Malipayon siya tungod kay iyang nasinati ang kabag-uhan siyang kinabuhi tungod usab kini sa giingon presensya sa Espiritu Santo diri kanato.
Mingon pagdugang ang Santo Papa, mingon siya, dili lamang kana ang mahitabo kuno galing. We discover, we immerse the power of the Holy Spirit in our life. Mingon siya, bisan pa sa kagubot, bisan pa og nagkalain-lain ang atong personalidad, bisan pa og lahi-lahi tag upbringing sa ato ang gigikanan, bisan pag ang atong personality lahi sa uban, maunay ginaingon lahi tag gasa gikan sa Dios, lahi ang atong karisma, apan ayaw kalimot nga ang Espiritu Santo mao ang Espiritu sa kahiusahan. Kanang giingon, unity in diversity, mahitabo lamang kana in the presence of the Holy Spirit being described as the Spirit of unity. Mauni nga bisan gani ang atoang simbahan, doon na bayay gingon ecumenism. Bisag lahi-lahi tag relihiyon, pero pwede bayatan magkapundok, magkahiusa in the Spirit of the Holy Spirit within the community. Bisan gani nga unsa ang problema, disorder, disharmony within the church, within ourselves, but because of the presence of the Holy Spirit, we can always have peace, order, harmony. Mao kini ang mga butang nga mahitabo sa atong kaugalingon, mahitabo sa atong palibot, mahitabo sa atoa nga katilingban, kuno galing ang Espiritu Santo anaa kanunay sa atoa nga presensya. Harmony, dili na siya lisod, labi na kung anaa ang Espiritu Santo kanato. Kagubot, pwede nang ma-fix basta giniyahan sa Espiritu Santo. O ang laing kasinatian nga nindot sad kayo sa nga tanan, nga mausad ang panawagan bisan gani sa pagsaka ni Kristo sa langit ug hangtod karon kasaulugan sa Pentecostes nga mingon, panlakaw kamo, isangyaw ninyo ang maayong balita. Aduan ninyo ang mga suok-suok sa kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Mission entrusted to us. Ang misyon ni Kristo entrusted to us. Ayaw kalimot nga miingon si Kristo, napakoy daghan nga ako ang isulti kaninyo, apan ayaw kamo kabalaka, kay akong hangyoon ang amahan nga ipadala ang Espiritu o ang Espiritu maoy mutabang kaninyo. The Paraclete, the Comforter, Helper. Ayaw kamo kabalaka. Unsay inyong isangyaw. Ayaw kamo kaguol, ayaw kamo kahadlok. Kay ang Espiritu maoy mutabang kaninyo. Ato nang mabasa sa balaang kasulatan, gilitok na ni Kristo sa wa pa siya musaka balik ngadto sa iyang amahan. Mauna nga kun atong tan-awon unsa ka anindot, unsa kabililhon ang kasaulugan sa Pentecostes sa kinabuhi sa usa ka Kristiyano. Unsa ka importante ang maong kasaulugan, kay dinhi sa maong kasaulugan atong ikapadayag ang atuang tinuod nga pagka-Kristiyano, tinuod nga pagkatinunan ni Kristo, tinuod nga
magsasangyaw sa maayong balita. Mga kaigsunan, dapiton ko kamo sa pagpamalandong ug matud pa sa atong Santo Papa, let us immerse, discover, experience the power of the Holy Spirit. Ug ayaw kalimot nga binunyagan kita, ug sa atong pagabinunyagan kita templo sa Espiritu Santo. Ug nining atong santos nga misa karon, atong dalhon ang atong kasaulugan ug atong pamalandong nga unta kita maapil, kita mahimo nga kabahin nining kasaulugan nga kita usab nagpasalamat sa presensya sa Dios. Manghinaot kita. Karon atong pangadjion ang krido sa mga apostoles. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Ikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Dili kita mahibalo kung unsay angay natong iyampo. Ang Espiritu Santo naghangyo sa Dios alang kanato, uban sa pag-agulo nga dili malitok, sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa tibuok simbahan ug sa iyang mga pangulo, nga mapuno unta sila sa mga gasa sa Espiritu Santo alang sa paglambo sa lawas mistiko ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa mga nangatungdanan sa gobyerno, ilabi na sa nangulo sa atong nasod nga Pilipinhon, nga ang ilang kasing-kasing abli unta sa gahom sa Espiritu Santo aron makasubay sila sa balaod sa gugma nga gitisok sa kasing-kasing sa tao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa mga tao nga anaa sa tiliwala sa kagubot ug kahadlok, ilabi na ang atong mga kaigsuunan sa nasod sa Israel, Palestina ug Myanmar, nga ang kalinaw nga gasa sa Espiritu Santo maghari unta kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, o Blessed James Aberione, SSP, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga ang Espiritu Santo nga may banhaw kang Kristo, maghatag unta kanila sa kinabuhing walay katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong Amahan, panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sulungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya
ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Diyos, ipadala ka namo ang imong balaan nga Espiritu. Baguhang dagway sa kalibutan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon, pagampo kamo rang akong inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahal, magagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglayag paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo, bahin sa misteryo nining sakripisyo. Magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaha kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod.
nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, nga magdaig kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw, gihatag mo ang Espiritu Santo, kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop. Pinagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi, sa imong bugtong anak, o sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanaw. Ining adlaw sa pagsugod sa naimugso nga simbahan, gipadayag sa imong Espiritu ngadto sa tanang katawan ang usawag matuod nga Dios, o gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao, mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo. Ug busa taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagkabanaw, nagsadya ang tibuok kalibutan, uban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo og alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang amuang obispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, giyatag nga na kanimong makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Kanato gamiton mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw ning panahona. O tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. May layo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos.
Ginoong Kristo nayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ihat nanawa mo mga sala, kung nila ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Patagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka kaninyo. Manausab Ipakita kaninyo. ang paninig so na panagdahit manakin tanan. Please to all of you. Cordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Cordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Cordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Murang katong ginapit sa iyang bangkete. Lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantayi ang grasya nga imong gihatag, magtubo unta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo, magdugang pagpulos ang santos nga kalawat, alang sa mga kaluwasan tunay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon atong litukon ang pag-ampo alang sa atong mga kaigsuonan nga mga masakiton. Kaninyo karon nga naa sa yung tagsa-tagsa ka mga balay, pwede nato nga iampo ang atong mga kaigsuonan o piunga yung tagsa-tagsa ka mga mata, samtang atong litukon ang pag-ampo alang kaninyo, mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa cross, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaut unta nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod
sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, mapasalamaton ako kaninyong tanan nganing tabang sa pagpahigayon ining santos nga Eucharistia. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Joseph Yntig, Chairman of the Archdiocesan Commission on Catechetical Apostolate. Sa atong lectors, choir o technical crew, daghang salamat. Alang ni atong gustong mutabang ni ining atong apostolado, mahimo ninyong i-deposito sa Security Bank ang inyong donations. Ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Iduko ang tagsa-tagsa ninyo ka mga ulo para sa solemning pagpanalangin kaninyo nining pagsaulog nato sa Pentecostes. Ang Dios Amahan sa kahayag nga karong adlawan naglamdag sa unahuna sa mga tinun-an, pinagi sa pagbubo sa Espiritu nga maglilipay. Maghimo unta nga mabulahan kamo sa iyang panalangin o mahupong kamo sa walay hunong sa mga hatag sa maong Espiritu. Amen. Kadtong kalayo nga nagpakita nga kahibulungan ibabaw sa mga tinun-an, maglinis unta maayo sa inyong mga kasing-kasing sa tanang dautan o magdanag niini sa siga sa iyang kahayag. Amen. Og siya nga pinaagi sa pag-ila sa usa ka pagtuo, naghiusa sa nakalain-laing pinulungan, maghimo unta nga magpadayon kamo diha sa maong pagtuo, maghatag nga pinaagi niini, moabot kamo gikan sa paglaom ngadto sa katumanan sa gilauman. Amen. Og ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan og Anak og ang Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo, magpabilin kanunay diha kaninyo. Amen. Tapos na atong misa, dadang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Magkambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulan kitang tanan sa iyang bendisyon, atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, narunog sa gihapon, atong pagsimba